sitwasyon. Ang tawhan nga bagayod nga sakit, Jesus si Kristo yun isapi. Kalipay kayo hantawon gid siya nalimtan. Pag inabuhing bago nga naa sa Dios, paglakaw sa dalang makaroon. Pagsulay mo sugat ug mobalik kita, kay nalimot na libertad. Pag inabuhing bago nga naa sa Dios, paglakaw sa dalang makaroon. Pagsulay mo sugat ug mobalik kita, kay nalimot na libertad. Kang Kristo kay libertad. Diyos na gandang upuluyan, ayon sa iyang katawhan. Nasaad siya sa pagbalik niya, tuasad sila. Samtang ni ata sa yuta, alagad ka nga mahigpit. Ayon sa pagbalik ni Jesus, uuban kita. Pagkasayang lang, sayang lang, tinabuhin tayo'n di maampon. Pagkasayang lang, di kapulong sa balay sa Diyos, uban ka niya. Tinabuhi yun ni Jesus ang atong kinagiya. Liguman niya ang tanang katawhan, masalay mo na. Tinuod na pagpagurag yun, ihangan natong maangkon. Uban sa tabang ni Ginoong Jesus, ato niyang maangkon. Pagkasayang lang, sayang lang, tinabuhin tayo'n di maampon. Pagkasayang lang, di kapulong sa balay sa Diyos, uban ka niya. Pagkasayang lang, sayang lang, kinabuhin tayo'n di maampon. Pagkasayang lang, di kapulong sa balay sa Diyos, uban ka niya. Sa balay sa Diyos, uban ka niya. Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan galos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya. Usa ka nunay maminaw, mga kapaglaom sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, tahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong higala na
Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Gamahanan ka o Diyos, ug takos kang daygon karong kabuntagon. Ikaw nagbuhat ning ginayahan, ug apil ang among tagsa ka mga kinabuhi. So may buntag Toledo, may buntag Pilipinas, ug may buntag sa tibuok kalibutan. May buntag sa imo kapaglaom nga nagapaminaw karon sa inyong mga panimalay, ug daygon ang Dios karon nga kabuntagon nga naghatag nato higayon sa pagpadayon sa atong pagtuon dinhi sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Og malipay kita karong kabuntagon nga ang Ginoo nag-uban kanato sa atong pagpahulay og gilugwayan ang atong mga kinabuhi. Apan sa dili pa ta mapadayon atong i-greet og maayong buntag atong mga kapaglaom nga paminaw sa ilang mga radio o nagatan-aw sa live karong kabuntagon. Atong i-greet og maayong buntag diya si kapaglaom Judy sa Sangi, si kapaglaom Christy kauban sa iyang panimalay sa kabulian Kalubian, Sangi, Toledo City. Og atong i-greet og maayong buntag atong mga kapaglaom sa mga kapaglaom sa Sangi SDA Church, si kapaglaom Jerson Miao, kapaglaom JJ Salvador, kapaglaom Rico Mucha, o sa tanan nga mga kapaglaom nato sa Sangi o sa Luray. May buntag sa inyo mga kapaglaom. Og atong i-greet og may buntag atong mga kapaglaom sa diya sa Hardin, sa Ilihan, mga Trasona family, mga Bakulanang family, Bacalso family, og sa tanan nga mga kapaglaom nato nga nagapaminaw din ang dapita sa Hardin, Ampo family, mga Bilyana family. May buntag pod sa inyo diha tanan mga kapaglaom. Sa Carmen atong gina-greet og maayong buntag si kapaglaom Lulit Ricamura kauban sa iyang family, si kapaglaom Mildred Alinghawa kauban sa iyang family, og si kapaglaom Lilia Caburnay no kauban sa iyang family. Mga Badges family diya sa Dumlog, si James Bulanyo may buntag sa imo diya og mga Ababon family. Ang tanan nga mga kapaglaom nato diya ng dapita sa Dumlog may buntag sa inyo tanan mga kapaglaom. Si Ma'am Tuna Juarez kauban ni Sir Pat sa Media 11 og sa tanan nga mga kapaglaom nato diha sa Media 11 may buntag sa inyo tanan. Og dili sa pikas nga isla no sa San Carlos, sa Negros Occidental, sa Negros Oriental, may buntag ni kapaglaom Meli Acabo kauban siyang family, kapaglaom Pastor Orasyon no kauban sa iyang family, ni kapaglaom Annalyn Kivik diha sa Murcia no kauban sa iyang family, o ni kapaglaom Nate sa CPAC, kapaglaom Rika, ni kapaglaom Shenry, og sa tanan nga mga kapaglaom nato diha sa CPAC may buntag sa inyo. Og sa tanan nga dapit diha sa Negros Oriental, sa Negros Occidental, no nga maabot sa atong pagsibya karon kabuntagon, so may buntag sa inyo tanan mga kapaglaom. So ang teksto nga atong
dugukan karong kabuntagon makita sa Lamentation 3:25 nga nagaingon dinhi sa Bisaya. Si Jehova maayo alang kanila nga nagapaabot kaniya alang sa kalag nga nagapangita kaniya. So ako kamo gihangyo sa pag-uban kanako sa atong pag-ampo karon nga kabuntagon. Amahan na mo nga nasa mga langit, nagtakna sa kabuntagon, nagakalipay kami, ug nagapasalamat kanimo nga ikaw naguban ka na mo sa mong pagpahulay, ikaw naghatag ka na og may palawas, naglugway sa mong mga kinabuhi, hanton ining mga takna matahom nga kabuntagon sa pagsugod namo sa among mga buluhaton karong adlaw. Kami padayon sa pagtuon sa mga pulong. Hinaot pa imoblang nga espiritu magauban ka namo nga mamasabtan ang among pagatun-an karong kabuntagon. Pasaylo kami sa among mga kalapasan kini among gitugyan sa ngalan ni Hesus. Amen. So sa kinaandan sa dili pa ta mo padayon, ato paminawan ang usa ka matahom nga awit nga magahatag natog kadasig sa atong pagtuon. Standby ng mga kapaglawom. When the night is long, He's the dawn, light that never fails. Though other hope is gone, He's the balm for every wound, for every sorrow, great or small. He is my strength, He is my song, He is my own. When the world is troubled, He is peace. When my soul is burdened, He is my release. He is my solace when I'm weak. He is my rescue when I call. He is my strength. He is my song. He is my all. He is my way, my truth, my life, my joy in living. He is my comfort when I fall and sweet forgiving. He is my fortress and the rock that cannot fail. He is my strength, He is my song, He is my all. So through my days, He is my King, source of endless love and all the praises I sing. And when at last I kneel before Him, safe at home in heaven's halls, then as before and evermore, He will be my all. He is my Savior, sure and strong. He is the light that leads me on. He is my strength, He is my song. He is my all. Okay, no. Balik ta sa atong programa.
So nindot kayo ang awit nga atong nadungog karong kabuntagon. May buntag po di ay ni kapaglaom Faye Bacalian diha sa ilang panimalay og ni kapaglaom Lodi Gaudan no sa Ibayo Gihulngan. So welcome no sa atong programa karon og padayon ta sa atong pagtuon. Ang atong title sa atong pagtun-an karon nagaigon dinhi walay butang nga gamay ra kaayo. So akong basahon pag usab ang teksto makita sa Lamentaciones 3:25. Si Jehova maayo alang kanila nga nagapaabot kaniya, alang sa kalag nga nagapangita kaniya. So mao ni ang dugukan sa atong teksto karon nga kabuntagon. Ingon pa dinhi sa atong pagtuon mga kapaglaom. Jutay ra kaayo ang nagpasalamat o nagpauswag sa husto nga katungod sa pag-ampo. Moduol kita kang Hesus og atong isulti kaniya ang tanan natong mga panginhanglan. So mao ni ang mga pila na kaadlaw siguro no nga atong nadungog kining atong pagpadasig sa matag buntag ang pagka-importante sa pag-ampo no. So sa ligad nga mga adlaw atong nadungog ang mga nindot kayong mga eksperyensya, mga gisol gipadasig sa atong mga kapaglaom may tungod sa pag-ampo. Atong dadon ngadto kaniya ang atong gagmay nga mga kabalaka ug mga kalibog ug usab ang labaw. Kadako nato nga mga kasamok. Bisan unsay maabot nga masamok ug makahigwaos kanato atong dalon kini ngadto sa Ginoo diha sa pag-ampo. So nindot kay no kapaglaom no nga gina tagaantag kadasig og mga pagtuon sa matag buntag ang pagka-importante sa pag-ampo sa usa ka tawo. Ingon pa sa uban nga ang pag-ampo usa kuno ka ginhawa, no usa ka ginhawa no nga hangyo diha sa Ginoo, ginhawa sa usa ka Kristohanon. Ingon pa sa uban ang pag-ampo sama sa usa ka lubid, no usa ka lubid nga nagaangot sa tabanog ug sa tawo. So dili molupad ang tabanog kun walay lubid nga nagaangot kapag laom. So that is the connection, no, connection sa tawo ug sa kite, no. So kita nga mga tao din sa kalibutan nagkinahanglan tag connection sa atong Ginoo. No pinaagi sa atong mga pag-ampo, paghangyo sa matag adlaw kay kita muluyahon, no maluyahon nga mga tao. Ingon pa dinhi ang dako man o gamay nga mga problema sa atong kinabuhi atong dadon diya sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. So mauna nga sa uban, sa buntag, sa gabi, napay 7-7 prayer, napay Let's Pray Toledo. No, so daghan na ang mga programa dinhi sa atong istasyon nga magapadasig kanato mahitungod sa pag-ampo kay importante kini mga kapaglaw. Nawadaan kita og daghan mga binilhon, mga panalangin tungod sa pagkapakyas, sa pagdala sa atong panghinahanglan og mga kabalaka o kasub-anan ngadto sa atong manluluwas. So di ba na daghan nga mga paglaom nga pakyas sila, no? So ang mga panalangin medyo
dili maayo no tungod kay pakyas man ang tao diha sa pag-ampo diha sa Ginoo. Ingon pa sa uban nga ang pag-ampo mao'y usa ka yawi no, usa ka yawi nga mag-aabli sa ganhaan sa langit. So nindot kayo mga kapaglaom nga atong batasanon mga kapaglaom ang pag-ampo no, sa balaan kasulatan. Si Daniel iya nabatasan ang pag-ampo sa buntag, sa udto o sa gabi no, og mao na nga nagmalig-on siya sa iyang pagbarog dito sa Babylonia tungod lig-on pod ang iyang koneksyon diya sa Ginoo. Siya ang manindot nga magtambag, iyang gitanaw ang iyang iglesia diya sa miniton nga pagbati uban sa kasing-kasing nga puno sa kaluoy. Masulod siya sa atong lawom nga panginahanglan. Atong mga paagi dili sa kanunay iyang mga paagi. Iyang makita ang resulta sa matagbuhat og hangyo siya kanato. Siya kanato sa pagsalig kaniya sa mapailubon sa iyang kaalam dili sa gituuhan sa maalamong mga plano nga atong hinimo. Naiuban nga mga tao nga gikabig niya ang ilang kaugalingon nga maalam sila no, so popular apan sumala dinhi kung atong basihanan kana nga kaalam ang kaalam sa tao kung sa iya lang kaugalingon walay pulos diha sa tubangan sa Ginoo. Kung dili ang connection nimo sa Ginoo mga kapaglaom, bisag unsa ka pa ka maalam, pila ka doktora degree ang imong nahuman, popular ka nining kalibutan apan kita sa atong kagalingon walay mahimo kung wala tay connection diya sa atong Dios mga kapaglaom. Ang tambag niya dinhi ayaw og hunong sa pag-ampo. No? Nindot kayong tambag, ayaw og hunong sa pag-ampo. Kung malangan ang tubag, pabuta kini. Itugyan ang inyong mga plano sa tiilan sa manunubos. Ipasaka ang imong mga pag-ampo nga walay hunong ngadto sa Dios. Kung kini alang sa maya sa iyang ngalan ang makahupay nga pagbati ang mga pulong isulti mamahimo kini sumala sa imong pulong. So walay hunong dili man siguro mahimo nga magaluhod ka sa matag adla segundos mahimo sa mga inuras apan ang buot ipasabot kapag laom nga walay hunong ang atong koneksyon diya sa Ginoo. No? So walay hunong ang paghangyo diya sa Ginoo sa pag-ampo. No? Dili kapuyan ang Dios sa atong mainiton nga mga pangalyupo. Muning dapat nato sulod sa atong una-una mga kapaglaom nga ang Ginoo dili kapuyan sa atong mga pag-ampo ng paghangyo. Kay malipay siya sa pagdanaw sa usa ka kalag nga kanunay no nagdepende diha kaniya. No kanunay nag-ampo diha sa kaniya. So buti pasabot nga kung kanunay ka nag-ampo imo gibati nga wala kay arang nga masarangan, no? Wala kay kaya sa imong kagalingon. So nagkinahanglan kag tabang no dito sa itaas kapag laom. No nindot kayo. So dili kapuyan ang tao ray kapuyan mga kapaglaom. Kita ray kapuyan nga moampo. So ang Ginoo nindot kayo iyang sa dili isa kapuyan sa
paminaw no sa atong mga hangyo diha kaniya. Wala kita mosalig sa Dios nga unta atong buhaton, atong biyaan ang wala ikalitok nga mga pulong sa reklamo, magsulti og pagtuo og kadasig samtang nagapaabot alang sa Dios. So kining butang, kining pag-ampo maghatag nato paglahutay, no? Paglahutay mga kapaglaom nga samtang nining kalibutan na daghan kayo mga problema nga atong ma-experiensyahan kung kanunay ta nag-ampo, nagsalig sa Ginoo sa mga kasakit o problema sa mga panimalay sa atong mga anak, ang uban, diha kita madulaan sa paglaom. So, ang uban dili na makita sa iglesia o magkapandol na apan kanunay kita nag-ampo mo na giingon nga kadasig no paglahutay samtang kita magpaabot sa atong Ginoo. So, makalahutay ta kapaglaom. Kadluki ang pagduha-duha aron dili kini mahimo nga usa ka batasan nga mga guba sa pagtuo. Tingali daw ngit-ngit og misteryoso nga ang paagi sa atong langitong Amahan og dili masabot apan bisan pa niya na ato siyang saligan. Imo bang gisaligan ang Dios kapaglaom? No, imo bang gisaligan siya sa imong mga plano, sa imong kinabuhi, no, sa inyong panimalay? Sa atong panimalay, imo na to nga triangle, no, ang atong pakig puyo, no, si Kristo, si Ginoo diya sa babaw, ang bana ug asawa sa kilid, no. It is a triangle between God, husband and wife ug sa mga anak, no. So imo na to nga siya ang atoang saligan mga kapaglaom. Daw unsa kabililihon si Jesus ngadto sa kalag nga mosalig kaniya, apan daghan ang magalakaw sa kangit-ngit tungod kay ilang gilubong ang ilang pagtuo diha sa anino ni Satanas. Muna yung pinakakuyaw kapag laom, no? Nga kita mosalig si Jesus ngadto sa kalag nga mosalig apan daghan ang nagalakaw sa kangit-ngit tungod kay ilang gilubong ang ilang pagtuo diha sa anino ni Satanas. So atong paningkamutan kapag laom pinagis tabang sa belang na espiritu, sa tabang sa Ginoo, pinagis sa pag-ampo nga may mga panahon nga ang usa ka tawo masipiyat sa iyang pagpangalagad apan kung asat man taw, no, asat matumba, asat matumba sa itong pagpangalagad, diha mubangon ta og dili na tutugutan si Satanas nga mao'y hari sa tuang kasing-kasing. Kung natong tugutan makapaglaom, wala tayong mahimo sa itong pagpangalagad. No? So, dili kayo na to bisan kadali ang gisubli pagid niya kapaglaom. Dili na gayod na to bisan kadali tugutan si Satanas sa paguna-una ngang iyang gahom makahasol og makasamok labaw pa kadako kaysa gahom ni Kristo sa pagtuboy og pagpalig-on. So, muna nindot kayong hangyo sa atong makapaglaom, no, sa atong pagtuon karon nga dili nato tugutan kay man sa atong kinabuhi may naiduha ka espiritu nga kontrol sa matag usa kanato. Ang espiritu sa kaaway sa kangit-ngit na mao Satanas ug ang espiritu sa Ginoo. So niata sa tunga-tunga kapaglaom atong bantayan nga niata sa tunga-tunga sa duha ka
gahom nga control sa matag usa kanato. Niya sa ato ang desisyon, no, kung asa ba atong sundon ang kaaway ba Satanas o ang Ginoo. So ang Ginoo naghangyo kanato nga iya nagidaog ang kamatayon dito sa cross. So ang ato lang ang atong connection ngadto sa Ginoo atong himuon kapag laom. Mapakyas man ta, no, dili ta perfecto, bisan pa ang mga tao nag-record sa balang kasulatan amahan sa pagtuo, dili sila perfecto, no, dili ta perfecto. Apan ako nagatuo nga pinaagi sa gahom sa balang espiritu og sa kanunay nga pagpakig-angot nato sa Ginoo pinaagi sa atong pag-ampo, kita makalahutay sa atong pagpangalagad, no, ato isalig sa Dios kapag laom kay ingon binini kay sa gahom sa Dios pagtuboy o pagpalig-on sa matag usa kanato. Ang matag usa ka matinud-anon pag-ampo nga ihalad sa gulan sa pagka-epektibo sa dugo ni Kristo. Kung malangan ang tubag tungod kay naghandom ang Dios kanato sa pagpakita sa balaang pagpangahas sa pagangkon sa iyang gisaad nga pulong, matinumanon siya sa iyang mga saad. Dili gayud niya biyaan ang kalag nga nagtugyan sa bugos ngadto kaniya. So kini usa ka nindot kayong saad nga gihatag nato karon nga kabuntagon nga hinaot pa nga kanunay nato, kanunay nga atong koneksyon sa Ginoo pinagi sa pag-ampo kay iyang saad, dili gayud niya biyaan ang kalag nga nagtugyan sa bugos ngadto kaniya. Ang kalag nga may nampuon ngadto diya sa Ginoo. So nindot kayo ang atong pagtuon karon nga kabuntagon mga kapaglaom og ato lang himuon nga ang connection ngadto sa kay Ginoong Hesus atong buhaton ang pag-ampo sa buntag sa gabi ug bisan pa sa udto kung mahimo, no, sa ato ang programa 77 prayer atong himuon aron nga bisan pa sa daghan mga problema, mga kasakit, problema sa panimalay, makalahutay kita sa atong pagpangalagad. Ay ang saad sa Ginoo nga siya magauban kanato hantod sa iyang pagpadayag. Ang Dios mga panalangin sa matag usa kanato karong kabuntagon og dinhi natapos ang atong pagtuon mga kapaglaom. So sa dili pa ta mo tapos atong tan-awon sa atong screen kung ano ay mga kapaglaom na to nga tan-aw sa live atong sila i-acknowledge, no. Nadine si kapaglaom Judy Tagalogon, good morning kapaglaom watching from Sangi and God bless. So Rayster John Hulaton Ruales may buntag kapaglaom ug sa tanan nga naminaw watching from Iliranan, no. So may buntag pod sa imo diha kapag laom Rayster kauban sa imong family. So nining kabuntagon ako si kapag laom Lino nga magaingon mahimo nato ang tanan pinagi ni Kristo nga uban kanako. So sa dili pa tapos atong pasalamatan ang atong mga leaders nga padayon sa pagsuporta sa atong buhat dinhi sa istasyon ni kapaglaom Charles Nogra nga atong presidente, ni kapaglaom Lilord Arangues ang atong communication director, ni kapaglaom Efren Ortega ang atong station manager, ug ni kapaglaom Ron Gilaran ang atong production manager nga mga atong kauban karon sa atong teknikal. So
Atong pasalamatan ang ato ang Dios sa unas tanan sa kinabuhi o ang atong mga media missionaries nga kanunay nakiga tabang sa atong istasyon aron mahimo na atong programa sa matag adlaw. So ang Dios mga panalangin sa matag usa kanato karon kabuntagon. So ako kamo gihangyo alang sa pag-uban kanato sa atong closing prayer. Nangitno na mga Diyos nga tag-iya sa mong kinabuhi, nagapasalamat kami Ginoo og nagakalipay nga sa gihapon ikaw naguban ka namo, naghatag ka namo og mayong panlawas. Panalangin sa gihapon nagapadayon kami sa programa Pamalandong. Hinaot pa nga ang mga pulong among matun-an ning kabuntagon maghatag namo og kadasig sa among pagpangalagad. Nathatag namo paglahutay sa atong pagpangalagad ining samtang kami nagapaabot sa imong pagbalik. Panalangin ni ang mga kapaglaom sa ilang panimalay, ang ilang mga anak o ang tanan ng mga membros panimalay. Hinaot pa ikaw maghatag ka namang may panlawas sa matag adlaw. Pasayloa kami sa among mga kalapasan, kini among gitugyan sa ngalang Ginoong Hesus. Amen. Og samtang kami magapadayon sa pagsibya sa minsay sa paglaom nga si Kristo mobalik. So may buntag sa tanan. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.